Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nining taknaa, please turn with me to Romans chapter 5 verse 12. Ang giingon dinhi: busa sa susamang paagi nga ang sala nakasulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo, ug ang kamatayon pinaagi sa sala, mao nga ang kamatayon mikuyanap sa tanang katawhan tungod kay ang tanan nakasala. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Atong nasugdan ni adtong miaging mga semana ang lain na usab nga bahin sa sulat ni Apostle Paul nga nagsugod sa Romans chapter 5 verse 12. Pero nagpadayon gihapon si Pablo sa pag-explain sa doctrine of justification by faith alone. Ang pasabot ni ining justification kining gipakamatarong kita atubangan sa Ginoo pinaagi lamang sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. O gisugdan kini ni Apostle Paul ang bagong section sa paghatag og comparison gitandi si Adan ug ang atong Ginoong Hesukristo. Unsa man ang atong relationship kang Adan ug unsa ang atong relationship sa atong Ginoong Hesukristo kung kita magtutuo nganha kaniya. So kini nga section nagpadayon kini hangtod sa katapusan sa Romans chapter 5. Niini nga section gitudluan kita ni Apostle Paul mahitungod sa doctrine of headship. Unsa man kining headship? Kitang tanan nahiusa kang Adan diha sa iyang kasalanan. Tungod kay si Adan mao ang atong federal representative. Ang kasalanan ni Adan nahimong kasalanan nato. Ang pagkasad-an ni Adan nagdangat usab nga kitang tanan sad-an atubangan sa Ginoo. Ug nakita usab nato nga pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo, kita nahiusa nganha kaniya. Mao nga ang pagkamatarong ni Kristo nahimong atong pagkamatarong. Ug sa pag-describe ni Apostle Paul sa atong pagkahiusa ni Adan, iyang gihatagan og emphasis ang kamatayon. Kining pulong nga kamatayon mga kaigsuonan, duha ka higayon kining gihisgutan ni Pablo sa bersikulo 12. Ang giingon dinhi: busa sa susamang paagi nga ang sala nakasulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo, ug ang kamatayon pinaagi sa sala, mao nga ang kamatayon mikuyanap sa tanang katawhan tungod kay ang tanan nakasala. Wala gayoy exempted niini mga kaigsunan. Matud pa sa verse 14, bisan pa ang kamatayon naghari na sukad pa kang Adan ngadto kang Moses. Verse 17, ang giingon dinhi, tungod kay kung pinaagi sa pagsupak sa usa ka tawo ang kamatayon naghari pinaagi ni ana nga usa ka tawo. So pinaagi sa pagsupak ni Adan ang kamatayon midangat sa tanang katawhan sa kalibutan, wala gayoy exempted. Gumikan kay mauman kini ang hulga sa Ginoo kang Adan before siya nakasala. Ang giingon sa Genesis chapter 2 verse 16 hangtod sa 17, gisugo sa Ginoong Dios ang tawo nga nag-ingon, gikan sa bisan unsang kahoy sa tanaman mahimo kang mukaon nga gawasnon. Apan gikan sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan ayaw og kaon, tungod kay sa adlaw nga mukaon ka gikan niini sigurado gayod nga mamatay ka. Ug isip resulta sa pagkasad-an ni Adan ug sa iyang condemnation,
nahimo siyang mortal ug siya namatay. Ug ang kamatayon, mga kaigsuonan, nagpadayon kini hangtod sa atong henerasyon. Wala gayoy henerasyon nga walay kamatayon. Ug ang nagpadayon nga presensya sa kamatayon dinhi sa kalibutan mao kini testimonyo sa atong paghukom, sa atong pagkasad-an at tubangan sa Dios. Niadtong miaging semana atong gi-examine ang subject mahitungod sa kamatayon. Ang kamatayon mao ang nahimong kaaway nato. Ang kamatayon nagukod kanato kanunay. Daghang mga higayon nga muikyas kita gikan sa kamatayon. For example, kung magsakit kita, murag gigukod kita sa kamatayon. Apan magpa-hospital kita, muinom ta og tambal, gumikan kay dili pa kita buot nga mamatay. Pero one of these days, mga kaigsuunan, maapsan ra gihapon kita sa kamatayon. So, dunay pinasahi, mga kaigsuunan, nga aspeto sa tunglo nga gihatag sa Ginoo ngadto kang Adan isip resulta sa iyang sala. Ang giingon sa Genesis chapter 2 verse 17, tungod kay sa adlaw nga mukaon ka gikan niini, sigurado gayod nga mamatay ka. Apan si Adan wala namatay dayon niadtong adlaw nga misupak siya sa sugo sa Ginoo. In fact, nagkinabuhi pa siya sulod sa 930 years. Ang kamatuoran, mga kaigsuunan, adunay tulo ka matang sa kamatayon isip resulta sa sala ni Adan. Unsa may pasabot sa kamatayon? Ang kamatayon nagpasabot kini sa pagkahimulag. Unang matang sa kamatayon, physical death. Mao kini ang panagbulag sa lawas ug sa kalag. Wala kini mahitabo kang Adan dayon. In fact, nabuhi pa siyang sobra sa 900 ka tuig before siya namatay physically. Ikaduha nga matang sa kamatayon kining gitawag og eternal death. Mahitabo kini in the future, mga kaigsuunan, sa mga dili magtotoo. Kining eternal death mo kini walay katapusan nga panagbulag between God and the sinners. Forever separated kung itambog na ang mga makasasala didto sa impyerno. Mo kini gitawag og second death sa Revelations chapter 21 verse 8. Ang giingon dinhi, apan ang talawan ug ang walay pagtuo ug ang dautan ug ang mga mupatayay og tawo ug ang mga hingabit ug ang mga mandautay ug ang mga nagsimba sa mga Dios-Dios ug ang tanang mga bakakon makaangkon sa ilang bahin sa lawa nga kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Wala kini nahitabo ni Adan dayon niadtong nakasala siya didto sa Garden of Eden. Apan adunay ikatulo nga matang sa kamatayon nga nahitabo gayod kang Adan the moment nga misupak siya sa sugo sa Ginoo. Niadtong nakasala si Adan, namatay dayon siya spiritually. Nahimo siyang spiritually separated from God. Nabulag siya gikan sa Dios spiritually. So mo kini atong pagatun-an niining taknaa, mga kaigsunan. I-examine nato ang but pasabot niining spiritual death or spiritual nga kamatayon. Mao kini ang esensya sa original sin. Ang original sin, mga kaigsunan, wala lang kini nagresulta sa atong pagkasad-an ug pagkahinukman at tubangan sa Dios, nagresulta usab kini sa espiritual nga kamatayon. Ang but ipasabot niini ang kinatibuk-an nga korupsyon sa atong pagkatawo. Ug hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pagpadayon, sa atong pagpamalandong niining taknaa. Unang punto, unsa may buot pasabot niining espiritual nga kamatayon? Ug unsa man ang kinaiyahan niining espiritual nga kamatayon? Before nato kini tubagon, mga kaigsunan, ato unang tan-awon kung unsa ang wala gipasabot sa kining gitawag og spiritual death. Una, wala kini nagpasabot nga ang tawo nga patay spiritually wala na gayoy mahimong maayong binuhatan. In fact, ang mga tawo aduna gihapoy abilidad nga mubuhat og maayo. Ang mga dili magtotoo, daghan kaayo ang dunay maayo nga prinsipyo nga gikuptan sa ilang kinabuhi. Adunay daghang dili magtotoo nga muhatag usab og dakong kantidad alang sa kaayuhan sa mga katawhan.
Matinabangon gihapon sila sa mga nanginahanglan. Adunay restraining grace, gipugngan paghihapon sila sa Ginoo sa pagbuhat og dautan unta kaayo. Ikaduha, ang spiritual death wala kini nagpasabot nga inactive totally ang kalag sa usa ka tawo. Nakurap ang iyang espiritu pero wala man mamatay ang iyang espiritu. Ang tanang mga tawo aduna gayoy instinct nga kahibalo mahitungod sa Dios. Ang problema, gumikan sa iyang pagkamakasasala, iyang gituok ang kamatuoran, gipugngan niya ang kamatuoran. Matud pa sa Romans chapter 1 verse 18 and 19, ang giingon dinhi, tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkawalay Dios ug pagkadili matarong sa mga tawo nga nagpugong sa kamatuoran diha sa pagkadautan, tungod kay ang mahimong masayran mahitungod sa Dios dayag kaayo diha kanila, tungod kay gipadayag kini sa Dios ngadto kanila. So mo kini hinungdan mga kaigsunan nga bisan pa ang dili magtotoo, aduna gihapoy kagustuhan sa relihiyon. Bisag asa kang sibilisasyon moadto sa kalibutan, duna gihapoy relihiyon ang mga tawo. Duna gihapon sila spiritual engagement. So ang spiritual death wala kini nagpasabot nga ang espiritu sa mga makasasala totally patay na gayod ug inactive. Unsa may but pasabot niining spiritual death? Ang but ipasabot niini, una, ang iyang kinatibuk ang pagkatawo nabulingan sa sala. Walay bahin sa atong pagkatawo mga kahigalaan nga wala nabulingan sa sala. Ang atong hunahuna nangitngitan ug dili gayud nato masabtan ang mensahe sa ebanghelyo sa grasya sa Ginoo. Ang atong kabubuton nahimong corrupt ug gusto gayud kaayo nato nga magpakasala. Ang atong pagbati nahimong hugaw mga kaigsunan ug napuno kini og pagdumot ug pagpasigarbo. Ug bisan pa ang mga luwas na ang mga tinuod nga magtotoo, aduna paghihapoy nahabilin nga kasalanan sa ilang pagkatawo. So, ang spiritual death mga kaigsunan, miresulta kini sa nabugto nga panaghiusa sa atong Dios, sa atong magbubuhat. Nahimulag na kita sa Dios. Niadtong nahulog si Adan sa sala, wala na siya'y abilidad nga muduol sa Dios. Ang sala mao ang naghatag og dako kaayo nga panagbulag tali sa Dios ug sa tawo. Gumikan kay ang Dios balaan ug ang tawo makasasala. So wala nay maayo nga standing si Adan at tubangan sa Dios. Ang giingon sa 1 Corinthians chapter 2 verse 14. Apan ang natural nga tawo dili mudawat sa mga butang nga iya sa espiritu sa Dios, tungod kay binuang kini alang kanila. Ug dili usab nila kini masabtan, gumikan kay kining mga butanga masabtan lamang kini pinaagi sa espiritu. Ephesians chapter 4 verse 18, ang giingon dinhi nga ang ilang panabot nangitngitan tungod kay nahimulag man sila gikan sa kinabuhi sa Dios, pinaagi sa pagkawalay alamag nga anaa diha kanila tungod sa pagkabuta sa ilang kasing-kasing. So sukad ni atong nahulog si Adan sa pagpakasala, wala na gyud niya mailhi ug masabti ang Dios. Wala na usab siya'y tinguha nga mailhan ang Dios sa iyang kinabuhi. Mao kini giingon sa Romans chapter 3 verse 11. Walay bisag usa nga nakasabot, walay bisag usa nga nangita sa Dios. Mao kini explanation nganong ang mga tawo wala gayoy tinguha nga mailhan ang Dios sa ilang kinabuhi. Ug dili na usab makaduol ang tawo sa Dios aron mosimba, magpasalamat o mudayig. Wala na niya ma-appreciate ang kaayo sa Dios ug ang kaluoy sa Dios. Ang giingon sa Romans 1:21, tungod kay bisag na ilhan nila ang Dios, wala nila siya himayaa isip Dios, ni nagma pinasalamaton man. Apan nahimong kakawangan diha sa ilang mga panghuna-huna ug ang ilang buang nga kasing-kasing nangitngitan. So ang pagtan-aw ni Adan sa Dios, kaaway na niya. Nagdumot na siya sa Dios ug iya nang gidid-an ang pagdumala sa Dios. Ang tawo nga dili magtotoo makasasala pa
adunay pagdumot batok sa Dios. Wala na gayud siya kasing-kasing nga nahigugma sa Dios. Wala na siya pagbati sa Dios. Wala na siya abilidad nga higugmaon ang Dios ug higugmaon ang balaod nga gihatag sa Dios. Gidumtan na sa tawo ang balaod sa Dios. Isip pagpamatuod nga nagdumot gayud siya sa Dios. So imbis nga higugmaon ni Adan ang Dios, nahigugma na siya sa kalibutan. Nahimong sweetheart na niya ang sala ug ang unod, mga kaigsuonan. Wala na gayud siya pagbati alang sa Dios. Ang tawo nga wala pa diha kang Kristo, wala siya nakita bisag usa ka butang nga tinguhaon niya ang Dios. For example, niadtong gipapili ni Pilato ang mga katawhan kung kinsa ang ilang buhian, si Barabas ba nga kriminal or si Jesus. Ang ilang gipili nga buhian, mga kaigsuonan, kadtong kriminal nga si Barabas, ug nagdungan silang siyagit nga ilansang si Kristo sa krus. Ang paglansang nila kang Kristo ngadto sa krus mao kadtoy ilhanan nga gadumot gayod ang tawo sa Dios. Ang spiritual death dugang pa, mga kaigsuonan, miresulta usab kini sa korupsyon sa kinatibuk ang pagkatawo ni Adan. Nahimo siyang makasasala. So, iya nang gibuhat ang mga butang nga supak sa balaod sa Dios. Aduna na siya'y sinful disposition, mga kaigsuonan. Ang buti pasabot niini, nahigugma na gayod siya sa sala. John chapter 3 verse 19 ang giingon dinhi, ug mao kini ang paghukom nga ang kahayag mianhi sa kalibutan ug ang mga tawo nahigugma sa kangitngit imbis nga sa kahayag tungod kay ang ilang mga buhat dautan. Unsa pa? Ang hunahuna sa tawo puno na sa pagkadautan. Genesis chapter 6 verse 5 ang giingon dinhi, unya nakita sa Ginoo nga ang pagkadautan sa katawhan hilabihan na gayud kaayo sa tibuok kalibutan ug ang matag katuyuan sa mga hunahuna sa ilang mga kasing-kasing dautan lamang kanunay. Unsa pa? Ang pinulungan sa tawo nahimong makasasala. Ang iyang aksyon nahimong makasasala. Ang iyang pagbati nahimong makasasala. Wala na gayoy abilidad ang tawo nga mopahimuot sa Dios. In fact, wala siya interest nga mopahimuot sa Dios ug buhaton ang kabubuton sa Dios. Ang giingon sa Romans chapter 8 verse 8, busa sila nga anaa diha sa unod, dili makapahimuot sa Dios. In fact, gadumot sila sa Dios. Romans chapter 8 verse 7, ang giingon dinhi, tungod kay ang unodnon nga hunahuna nagdumot batok sa Dios, tungod kay dili kini mopasakop sa balaod sa Dios ni makabuhat sa ingon. Unsa pa? Ang espiritual nga kamatayon, mga kaigsunan, miresulta kini sa kining gitawag og absolute inability to return to the previous condition of holiness. Dili na gayud makahimo ang tawo nga mobalik pa sa kondisyon niya kaniadto nga balaan pa siya. Ang tawo nga patay spiritually, dili gayud siya makatangtang sa iyang pagkasad-an at tubangan sa Ginoo. Dili na niya mahimong matarong pa ang iyang kasing-kasing. Wala na siya'y capability sa laktod nga pagkaistorya. Wala na siya'y abilidad nga iyang trabahuon ang iyang kaluwasan. Ang giingon sa Romans chapter 3 verse 10 hangtod sa 12. Sumala sa nahasulat, walay tawo nga matarong. Wala bisag usa. Walay tawo nga nakasabot. Walay nangita sa Dios. Silang tanan mitipas sa dalan. Silang tanan nahimong walay kapuslanan. Walay nagbuhat og maayo. Wala bisag usa. So importante gayud kayo nga masabtan nato nga dili gayud kita makahimo og bisag unsang butang aron kita maluwas, mga kaigsunan. Kinahanglan nga masabtan gayud nato nga helpless kita. Wala kitay matabang sa atong kaugalingon. Daghan kayong mga tawo nga nagpakaaruning nun nga mga co-workers kuno sila kauban sa Ginoo alang sa ilang kaluwasan. Muingon sila nga gibuhat na ni Kristo ang tanan didto sa cross sa Kalbaryo, namatay siya. So, ikaw buhata ang nahabilin aron ikaw maluwas.
Nakita nila ang crucifixion, mga kaigsunan, ang katong kamatayon ni Kristo didto sa cross, ingon nga naghatag og posibilidad nga basin og maluwas ang mga tawo. Kinahanglan kuno nga kabuuton sa tawo ang Dios. Pero sa tinuod lang, mga kaigsunan, wala kitay mabuhat aron makabot nato ang Dios. Gumikan kay ang Biblia klaro kay nagsulti nga ang tawo nga wala pa sa Ginoo patay diha sa ilang kasalanan. Ang patay, mga kaigsunan, nagbuyod na. Dili niya mabayaw bisan pa ang iyang kumingking, mga kahigalaan. Ang giingon sa Ephesians chapter 2 verse 1. Ug kamo mga patay kaniadto diha sa inyong mga kalapasan ug kasalanan. Diin kamo naglakaw kaniadto sumala sa lakang niining kalibutana, sumala sa prinsipe sa gahom sa kahanginan, sa espiritu nga nagpanglihok karon sa mga anak sa pagsupak. Nagkinabuhi usab kitang tanan uban kanila diha sa mga kaulag sa atong unod, nga nagpasulabi sa mga tinguha sa unod ug sa hunahuna, ug kita kaniadto mga anak sa tunglo sama man usab sa uban. So, unsaon man sa patay sa pag-isa sa iyang kamot aron kabuton ang Dios, wala gayoy mahimo ang patay, mga kaigsunan. Kung duna kitay kusog bisag gamay lamang nga atong ibayaw ang atong kumingking, duna pa kitay bisag gamay nga paglaom, apan wala, mga kaigsunan. Mga patay kita diha sa kasalanan, wala kitay mahimo alang sa atong kaluwasan. Ug dugang pa, adunay subo kayo nga consequence sa atong spiritual death. Unsa man kana, ang tawo satisfied na siya nga magpabilin sa iyang kondisyon. Natagbaw na siya. Wala nila makita nga problema gayud kayo kini atubangan sa Ginoo. Komportable na sila diha sa ilang sala. In fact, nalipay gayud kayo sila sa ilang sala, nahigugma sila sa kasalanan. And unless dunay pagabuhaton ang Ginoo nga supernatural, wala gayoy tawo nga adunay tinguha nga moduol kang Kristo. Mo kini gipasabot ni Hesukristo mismo sa John chapter 6 verse 44. Ang giingon dinhi, walay tawo nga makaduol nga ri kanako gawas lamang kung ang amahan nga nagsugo kanako mopaduol niya, ug ako siyang pagabanhawon sa katapusang adlaw. Gisundan pagayod kini ni Kristo sa verse 65 sa John chapter 6. Ang giingon dinhi, ug siya miingon, busa gisulti ko kaninyo nga walay tawo nga makaduol nga ri kanako gawas lang kung gitakda kini alang kaniya sa akong amahan. So ang ikaduhang punto, mga kaigsunan, unsa man gyoy dapat nga mahitabo sa tawong makasasala. Kinahanglan gayod nga ang Ginoo mismo mao ang mubuhat. Gumikan kay kung patay kita, kinahanglan nga hatagan kita sa Ginoo og bag-ong kinabuhi. Kinahanglang ma-born again kita, kinahanglang mabanhaw ang patay nato nga espiritu, ang patay nato nga kalag. Kung ang tawo buta spiritually, kinahanglan nga mahatagan siya sa Dios mismo og espiritual nga mga mata nga makasabot sa iyang pulong. Unsa pa, kung ang tawo hugaw kaayo, corrupt, ug aduna gayud siya kasing-kasing nga magpakasala, kinahanglan gayud nga tangtangon sa Dios ang atong kasing-kasing nga tig-a ug mapulihan kini og bag-ong kasing-kasing nga nahigugma sa kabubuton sa Dios. Kinahanglang duna gayoy mahitabo nga supernatural ug gamhanan kayo nga pagpanglihok sa Dios. Kinahanglan nga ang kahayag sa Dios musidlak sa atong kasing-kasing nga nangitngitan sama sa paglitok sa Ginoo ug kahayag niadtong gibuhat niya ang kalibutan taliwala sa kangitngit. 2 Corinthians chapter 4 verse 6 ang giingon dinhi, tungod kay ang Dios nga misugo sa kahayag nga mulandag gikan sa kangitngit, misidlak sa atong mga kasing-kasing aron maghatag og kalamdag sa kahibalo mahitungod sa himaya sa Dios diha sa dagway ni Hesukristo. Sa laktod nga pagkaistorya, kinahanglan kitang ma-born again. Ang born again, dili ka na relihiyon, kundi ang patay nga kalag sa tawo, kinahanglang mabuhi pag-usab. Gipakita na sa Ginoo kanato ang atong sala ug ang atong pagkahinukman
Apan kung dili kita ma-born again, magpabilin kitang buta gikan niini nga kamatuoran. Kung gibanhaw sa Ginoo ang patay nato nga kalag, makit-an na nato ang atong pagkamakasasala, masabtan na nato ug ang atong pagpanginahanglan sa atong Ginoo, ingon nga Dios ug manluluwas. Masabtan na nato nga kinahanglang maghinulsol kita sa atong sala ug mudangop sa atong Ginoong Hesukristo. Ang atong pagbati usab, gihatagan kita sa Ginoo bag-ong kasing-kasing aron moduol ug mudangop nganha kaniya. So ang spiritual death matambalan pinaagi sa supernatural nga pagpanglihok sa Ginoo sa atong kalag. Mao kana ang atong gikinahanglan nga mahimo kitang bag-ong binuhat. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 ang gingon dinhi. Busa si bisan kinsang tawo nga anaa diha kang Kristo, siya bag-ong binuhat, ang mga daang butang nahanaw na, ang tanang mga butang nahimong bag-o. Apan duna gihapoy epekto ang spiritual death bisan pa sa mga magtotoo, duna gihapoy remaining sin, mao nga makasinati gihapon kita og mga balatian, makasala gihapon kita, apan ang atong kasing-kasing wala na gayud nahigugma sa sala. Ang atong kasing-kasing nahigugma na sa pagkabalaan, ug kung mahulog kita sa sala, maguol na kayo kita, mo kanay ilhanan sa tinuod nga Kristohanon. So bisag duna pay remaining sin mga kaigsuunan, aduna na kitay paglaom sa kinabuhing walay katapusan diha sa atong Ginoong Hesukristo. Romans chapter 6 verse 22 ang giingon dinhi. Apan karon nga nahimong gawasno nagikan sa sala ug nahimong mga ulipon sa Dios, namunga na kamo ngadto sa pagkabalaan ug ang utlanan mao ang kinabuhing walay katapusan. Giluwas na sa Ginoo ang iyang mga katawhan gikan sa pagkaulipon sa sala. Matthew chapter 1 verse 21. Ug manganak siyag usa ka batang lalaki ug nganlan mo siya og Jesus, tungod kay iyang luwason ang iyang mga katawhan gikan sa ilang sala. Luke chapter 1 verse 76 hangtod sa 77 ang giingon ni Zechariah mahitungod sa iyang anak nga si John the Baptist. Ang giingon dinhi, ug ikaw anak pagatawgon og propeta sa kahitasan, tungod kay muadto ikaw atubangan sa Dios aron andamon ang iyang mga agianan, aron maghatag og kahibalo ngadto sa kaluwasan sa iyang mga katawhan, pinaagi sa kapasayloan sa ilang mga sala. So ang conclusion nato niini mga kaigsunan, ang kaluwasan nagikan lamang gayud sa Dios. Trabaho kini sa Dios from start to finish, buhat kini sa Dios. Now sakit kaayo kining pagadawaton sa tawo nga garbuso. Di gayud nila madawat nga kung ma-reconcile kita sa Dios, mapasiguli kita sa Dios, wa gyud tay contribution niini. Kinahanglan nga atong pagadawaton nga mapainobsanon ang grasya sa kaluwasan. Wala gyud tay contribution mga kaigsunan, gumikan kay dautan kita. Wala kitay mahimo aron ang kaluwasan isweldo sa Ginoo kanato. Unsaon nato paghimo og bisag unsa nga patay man kita diha sa kasalanan. Ang reconciliation or pagpasiguli, action kini sa Ginoo, buhat kini sa Ginoo alang sa mga makasasala nga naghinulsol ug nagsalig kaniya. Mao kini kinahanglang masabtan gayud sa mga katawhan. The more nga maningkamot kita og buhat og maayo aron kita maluwas, bagsak kita mga kaigsunan, bagsak gayud kita. Kinahanglan kitang ma-born again. Kinahanglang matawo pag-usab ang patay nato nga kalag. Kinahanglan nga mabag-o ang atong kasing-kasing ug dili nato kana mabuhat, ang Ginoo lamang ang makabuhat niana. So ang pangutana, how can I be born again? Dili kana nimo trabaho higala. For example, niadtong natawo ka niining kalibutan na, wala man ka nangayo sa imong mga ginikanan nga ipakatawo ka. No, wa jud kay contribution. Ingon ana usab sa atong pagka-born again, ang patay natong kalag na banhaw, trabaho kana sa Ginoo. Pero adunay hagit ang Biblia alang kanimo higala. Ang giingon sa Biblia, believe on the Lord Jesus Christ. Pag hinulsol sa imong sala, dangup kang Kristo, salig kaniya lamang, ingon nga imong Dios ug manluluwas.
Kung nasabtan nimo nga dili ka makaluwas sa imong kaugalingon, dagan padulong kang Kristo. Ug nagsaad siya nga si bisan kinsa ang mudangup kaniya, dili gayud niya isalikway, dili niya ipalayas mga kaigsunan. Iyang i-welcome ang tanang naghinulsol sa ilang sala ug nagtuo lamang kang Hesukristo ingon nga bugtong Dios ug manluluwas. Busa buhata kini karon dayon higala karong taknaa kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text ang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.